Opening salvo sa kapistahan sa Dakbayan sa Talisay, gisugdan na pinagiso sa kamotorkada. Checkpoint ni pahigayon sa kapulisan aron way makasod sa simbahan nga mga senior citizens o mga minor de edad. Si Chona Carrion sa report. Gibuksan sa motorkada sa patroness sa Dakbayan sa Talisay nga si Santa Teresa de Avila. Hugot niya seguridad ang gipatuman sa kapulisan. Lakip sa gipakatap, mga sakop sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City Toda. Matag iskina nga nagpalibot sa simbahan, temporaryong gisiradan. Matag adunay Santos nga misa nga ipahigayon usab og checkpoint ang kapulisan sa kada iskina padung sa simbahan aron pagsiguro nga walay mga senior citizen ug minoridad nga makasulod, gumikan kay gibawalan sila sa Interagency Task Force, gumikan kay prone sila nga matakbuyan sa COVID-19. Dili usab pasudlon ang walay face mask ug face shield. We have checkpoints in four corners of the church so that we can assure that only those authorized will be able to gain entrance and go to church. Sa Oktubre 5, sugdan ang nominaryo alang kang Santa Teresa de Avila kansang kapistahan sa ulugon sa Oktubre 15. Gilimitahan lang sa 467 ka mga tao ang musud sa simbahan aron mapatuman gyud ang social ug physical distancing. Samtang aduna usay duha ka tent kay butang gawas sa simbahan, din ilimit sa usa ka gatos ka mga tao. I would like to ask for your patience that we need to implement the YATAP guidelines in order to stop the spread of COVID. Uban ni Rinante Quinones, Chona Carrion, Balitang Bisdak.